Basa. Okay ra? Oh. Tasa. Tasa nga. Nga galon? Tasa nga galon? Basiyaw na sa run up. Ah. Sada ba murag original. Pero plastic na siya nga. Nga galon? Galon. Oo. Ba di ba? Oo. Iyara nang gihimo. Mo na naghimo. Hay bahay aron makita ka sa kwan. Ito sa Cebu ba? Sa Cebu. Sa imong papa. I-vlog ta ka. Hay na. Ana ra kamay-kamay. Katawa siya. Mo na yan tasa nga gihimo. Grabe ba? Pinoy ba? Day. Nagkuhan ko sa yang tasa day nga gihimo day. Ha? Sada king tasa yung gihimo day oh. Akong gikuan day, kudakan day nindot ka day. Oh, pangkape. Maski pag ilabay namin nimo na. Digid mabuak. Ano ba? Ay. Ano? Si Nya madto man mo Cebu ba? Mauli mag Cebu. Amo uli ko pero sila mo bakasyon. Bakasyon. Unya, i-vlog ta ka. Aron makita nimo dito sa kun sa imong anak nga. Tuwa sa Cebu dapat sa imong Cebu day? Sa Talisay, Talisay. Maghaway, Ah, Maghaway. mo ba? Nagbisita siyang anak pero manlarga sila sa Cebu. Day, makitaan ka dito day. Tanawan day sa kuan day, sa kanang. Mo na yung balay mo na yung ganyan diri sa Bukidnon. Day no? Nya mga to sila sa kuan na makita niyo sa YouTube channel o YouTube niya. Yun makita ka sa inyong gabi. Pag hi day sa imong anak, shout out sa imong anak. Shout out day. Ina mama uli ni. Hi, mama uli mi. Sa Cebu. Karong Hinapos o dili pizza 4. sige salamat. Okay.